and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Gipalihog ang gihusay ni mapulang hukmanan sa katawhan sa pagbarog. Barog, Rodi Almendras. Ang mupabati sa ipakanaog nga hukom, mao si Calosio, ang komander sa atong yunita. Oman sa makuting pagsubay. Ani ang mapulang hukom alang ni Rodi Almendras kun ka Diego ug ka Rodi. Nga ikaw, Rodi Almendras, nakita nga waysa sa revolusyon o sa Partido Komunista sa Pilipinas o sa bagong hukbong bayan. Ipusa ang tanong mga papel ka, Agnes. Gipos ko na, Calosio. Gipataguan ako ni Kahelen. Hain si ka, Rodi. Nailawom sa dakong punuan sa dakit. Gilamano siya sa mga kauban. Atoon ko siya. Mary, Excuse, kauban. dili ka lang makigsulti ni ka Diego. Wa na siya motubag. Kahelen! Kahelen! Agnes. Di pa mga papel si Kamiri. Ah, kuwari palihog. May gipamati sa lawas si Kameri. Malagmit. Sige, alin ako. Ang sakit kayo na asa huna-huna ni Kamiri. Murag magibati siya kauwaw o kaikog ni Rudy. Mapulang salamat mga kauban. Walang salamat sa tibo. Mana? Milamanon sila. May pahalipay. Dawata mapula kung palipay kanimo ka Diego. Mapulang salamat, Commander Lucio. Hinaot pa untang Ay mo pagbati palihog ug hunahuna nga rin ako. Nagibati ko ang kayubos tungod sa panghusay. Gisultian ako si Mary bahin ini. O isulti ko sab kini diya nimo, Calosio. Ang tanan. Bisan si kinsa katong mapula manggugubat, subject yun sa mga pagduda ni bisan kinsa. Nga ato ra sa mga kauban sa revolusyon. Wala ko batiya ang kahiubos. Ug labaw ng wa ko masakiti tungod kay ang tanan. Pulos magid entitled daan aron ato bangon ang bisan unsang akusasyon. Hinunoa ka, Lucio, makahatag kinigdugang kalig-on sa revolusyon. Makahatag kinigdugang kalantip ug kahait aron ipadayon ang digmaang bayan. Makapasamot kini sa kalig-on alang kanatong nakigbisog alang sa usa ka demokratikanhong nasod. Wagi ko kahiubos o kasilo. Bisan gamay diha ninyo. Nga maoy komisyon sa mapulang husay. salamat ka Diego. Ipamatuon na nimo sa husay kung unsad di ay ka kapula. Kung karon misabot ako pagtuo o pag-ila ka nimo nga mapula ka pa kaysa pula ka Diego. Abi nimo, Calosio, misamot ako kalig-on. Rory? May ihangyo ko nimo, Commander. Mahimo ka ha? Unsa ka na ka Diego? Ang bagong hukbong bayan, matinud-anon sa pag-alagad alang sa demokratikong interes sa katawhan ug maoy labing unang sandiganan sa demokratikong diktador nga pabor sa katawhan.
Kini ang manluluwas sa katawhan sa nasod, batok sa mga yawan ung kusog sa panagdaog sa mapahimuslanong imperialista o feudal. O kanunay nagtinguha nga katabangan ang katawhan sa tanang pamaagi sa inadlaw-adlaw nilang panginabuhi. Magdumot og maligot-got bisan sa gamay nga kadaot nga may aguman sa katawhan og nag-amping pinaagi sa pagsunod og pagsubay sa puthawng disiplina aron pagpugong nga dili gayud makabuhat bisag gamay og lahap lang kaayong kadaot sa katawhan. Mabuhi ang NPA! Mapulang pahalipay ninyo mga bagong sampa nga mga kauban sa revolusyon. Anam-anam na natong nasag-o ang preambulo. Mamahuway na ta. Ug mapulang gabi ka natong tanan. Mapulang gabi. Oh. Ganihara ka diha? Unsa man ka? May sakit sa kasing-kasing, Mer? Duna, Sakit sa kasing-kasing? ug mamatay gid ko. Kung dili na ko ikasulti si Rudy. Bangas ka. Mabuhi ang revolusyon. Tana, atong atuon ang revolusyon. Aw, si Rudy. Sayop noon ko da. Dali dayon. Usa pa may imong ginutukan. Nagsugod na ang revolusyon ka, Mary. Tana, Dali. Mapulang gabi. Mapulang gabi Kalusyo. May mo bang baybawan kung asa ka mong duha paingon kay murag nagdali ka mong duha? Sukad ganina nga nahuman ang mapulang husay Kalusyo. Nagsulti ka mo si Karudi. Apan kami si Kameri. Wa pa na mo ikasulti si Karudi. Wala si Karodi dinhi sa atong yunita. ha? May misyon? Ang labing bililon kaing unod sa mong istorya kaganina human sa husay. Mihangyo siya. Mihangyo siya kadako nga magpalestino og laing dapit ug laing kamanduan sa yunita. Mapugsanon kay si Rory. Nasabot na ko nga na si gustong ipamatuod. Dili lang kay kanato dinhi sa atong yunita. Kundi ngadto sa kinatibukang kamanduan sa komisyong military sa bagong hukbo. Sa ato na nasayran nga kining atong yunita, dili kay tanto makasugat og gubat kung atong itandi ngadto sa yunita ngadto sa katungang bahin sa distrito sa probinsya sa norte nga karon ay ikasugat ang gubat batok sa mga ito sa kagamanan. Misugot ka? Imong gitugutan, Kalusyo? Sa ako lagi kayon, mapugsanon kay siya nga nagbahad sa iyang pagbiya sa gubat sa katawan. Kitang tanan, naibaw gayud nagkikinahanglan sa revolusyon ang sama kalantip o kahibaw ni Rory. Nagkinahanglan kitag sama kang Rory. Kung dili kumutugot, sigurado gayud siya nga mupahuway sa gubat sa katawan o babalik ngadto sa usa ka ordinaryong kinabuhi. Imo gidais ang gitugutan, Commander. Wala ko laing mahimo. Kung imo lang sa gihawiran, di masata din mazero sa gubat. May mga inkwentro man sa kitang masugatan matag karon og unya, di ba? Gusto adlaw-adlaw ang gubat si Rory. Kakusog sa proseso, Kalusyo. Gusto niya nga sa labing madali kayo. Human sa mubo na mong istorya, nipato dahil na ako kumon sa atong katong pahin sa distrito, sa probinsya, sa norte. Og tuod man, wa mo tiwas ay ang panihapon si Rory. Minaw na kinig tubig og mikoyog dayon sa mga nagkuha kaniya. Sa laktod, Salaktod. Sa laktod, duwa na si Rory sa atong yunita. Sige, kauban. Sige, kauban. Oh, ano yan si kibilin para kanimo kay Mary? ha? Nagkakita ko sila sa imong mama, Yolanda. Ano yan suwat, uban sa panyo nagkikan sa imong inahan. Mapulang gabi, kanyang duwa. Unsa ka man? Nga naman, unsa man eko? Aw, waman. Nga naman lagi eh. Naunsa man eko? Aw, waman ka maunsa. Lagi. Para ka na lang. Para ka na lang.
Gutom na cute kaayo suping ay. Ano nang taaning kananan suping? Ani ta gina? Ganaman na parking sa sakyanan sa military. Suping, Ay, klaro kaayo ay nga na military nga nangaon sa sulod. nga naman di ay suping. Hadlo kag military nga kita may nagsweldo nila. Oh, hala good. Sige good. Ang tawag palihog og waitress suping. Mungkaon ko buwad ha. Kaya nakakita ko sa estante nga buwad labtingaw. Dimantikaan. Dili bitaw na kuhot doon suping. Pero ang mahabilin akong guston kay mainala ng ukit-ukito na ko sa bahay. Dili man sa nakuhot doon, oy. Gamay ra. Unsa ato nimo? Baikod to nimo, Madam Yolanda. Ayaw na mo pag-order kay nag-order na ko og para nato. Gusto ko makigsaw ninyo. Labi na gyud ka, Madam Yolanda de Castro. Kumusta ang anak nimong NPA? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!